Tara. Kaya yan, himo mong kwarta. Oh, di ba 100? It's a prank. Ukir ka? Okay. Pakpak siyo. Diri ka dapit. Hello vlogs, welcome to my guys no. Nana ko na nga katong games challenge nga akong give plus ug divide ang mga numero nga pag resulta nahimong kwarta. Ben, karon maghimo kog parto. Mo ni sa guys, tara. Lingkod. Diri ka klikas. Oh iya daw nang work up. Karon na. Anya, ako yung di papel. Games challenge. Oh. Masya, ginagmay ya regod. Kinisi, bahala ginagmay. Basta kinising kasing, kung sa Tagalog pa, pinuso. Oh. Ukir ka? Okay ka lagi. Ana. Dira. Gini. Ha? Ay mo kwarta. 25 plus 25 pila? 50. 50? Oh. Nya kiring diri sa pikas sa tuong bahin 25 plus 25 pila? 50 gyapon. Oh. Sa to pa sa kuan sa upat ka 25 pila tanan? 100. Bali ang barera. Pakpak siyo. Karon, ibaliktad ang papel. Oh, na di ba 100? Oh, imo na. Oh, sama ni. Kaya yung king ani mo. Ha? Hindi ko kabalo. Di ka balo. Ara. Ano siya na? Handa ka ba? Kita na. Come on, friend. Karon. Para di ka maglibog, kato giupat mo na ko numero. Para di maglibog giduhar na ko ni. Aya kay duhara. Duhar. Sira ka na. Oh. Ako ikaw na. Siwanay. Share ka na. Oh. Di ba? Oh. 50 plus 50. Pila man? 100. Aper ba mo? Sige. Balik Tara. Kaya yan, himo mong kwarta. Oh, di ba 100? It's a prank. 100 no? 100? Oh, ito na lang, barang dapra. Ayo ka balaka, di ka madismayado. Pikatan. Ini kuan siyo. Katagan ka no? Oh. Atong kono ni. Oh. Oh, dira. Oh. Tarawa. 100 di ba? Oh, imo na. Wala di thank you dai. Yay. Anday. Nak dia siya. Oh. Nana sila itu kan. Ninya. Siya.